Napasakan ang kaso ngadto sa City Prosecutor's Office. Batog-gato nila ni alias Mar ug alias Rose nga nasiko pinaagi sa drug buy-bust operasyon sa Panabo City, Davao del Norte. Kung hinumduman, ni pahigayon og drug buy-bust operasyon ang naghiusang personahe sa kapulisan sa Panabo City Police Station sa pagdubala ni Police Lieutenant Colonel Dexter R. Cuevas, Chief of Police, kauban ang mga personahe sa Sikan Davao Norte Provincial Mobile Force Company sa koordinasyon sa PDEA Davao del Norte alauna City sa kadlawon ngadtong nakalabay nga adlaw sa Barangay GP Laurel, Panabo City, Davao del Norte nga may hinungdan nga nadakpat ang mga nahisgutan nga pulos lumulopyo sa Carmen, Davao del Norte. Napalitan og gituang syabo ang mga suspek sa nagpailan po Sir Bayer nga membro sa PNP. Nakumpiska maong 5 ka pakete sa gituang syabo nga motimbang ngadto sa 4 gramos kapin ug aduna standard drug price nga 27,700 ka pesos. Nagpabilin pa karon ang mga dinakpaan sa Panabo City Police Station human napasaka ang kasong paglapas sa RA 9165 kung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Katropa, siguruhang natinaw kanunay ang imong pananaw. Para sa mga talan-aon, ikaw matagbaw. Mag Vision X Plus Soft Gel Capsule na. Alang sa Nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Bong Omaki Algabri, XFM News.